Ang Vicente Soto Memorial Medical Center may usa sa mga hanukanan sa mga pasyente nga adunay COVID-19 ug kadtong mga suspected cases. Nakadawat sila og 1,500 ka mga personal protective equipment gikan sa TESDA. Ani ang report. Suma ni Dr. Gerardo Aquino, Medical Chief sa Vicente Soto Memorial Medical Center, nga kapin sa 30 ka-confirmed COVID positives ang ilang giatiman karon. Wala pa'y labot nini ang mga suspected COVID-infected patients, busa ingon na lang nini ang panginahanglan nila sa mga PPE. Sa usa ka adlaw lang mogamit sila og usa ka gatos ka mga PPE. 200 usab ka buok nga mga N95 mask ug kadtong anaa sa critical area sama sa operating room. Respirator ang ilahang gamiton. Ang amuag yung disposables will be used to the areas where really there are the positive cases, and the other areas nga di ramang kaayo kinahanglan gyud nga maginana to come up with their own PPEs nga acceptable based on the WHO. Aron makakuha sila og supply sa PPE, nakigalayon sila sa TESDA Region 7 nga mo'y usa sa mihatag kanila nini. Gitugyan sa TESDA ang mukapin sa 1,500 ka mga PPE ngadto sa VSMMC. Ang hospital maoy mihatag sa mga materyales ug ang TESDA maoy nigama pinaagi sa ilang mga partners. Atong i-turnover karon ngadto sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang atong gipanghimo nga mga PPEs or personal protective equipment nga atong gipanghimo sa ato ang nagkalain-lain nga mga provincial training centers, giving us the opportunity to be actively part of the Bayanihan project of producing PPEs for our health services frontliners. Ang usagid nga issue kanuna is really the PPEs. No, that was really the main problem. Even the rich countries nagkalisod og pangita og PPEs. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.